Hi mga bay and hello mga followers sa Yosinian Freedom Board. My name is Bay Gamay. O karon, the long wait is over. The moment that we are waiting for. Ang update or part 4 sa Confession nga Library. Anyong, it's me again, Ann. Wajud ko'y plano nga mag-update guys. Kaya akong love life, wagyo'y update. Kaya lagi ikaduha na jud ko nga gi-email sa admin. So naka-update ko og ahat. Naikog na jud ko. Anyway, thank you di ay kayo sa mga admins, especially nilang Bay Gamay o katong sig-email nako. Og sa mga readers, sa mga nag-share o nag-comment, sa mga naghilak o gikilig, thank you kaayo ninyo. Padayon na radya punta, wayboy anay, bahalag bulagan mo sa inyohang mga uyab. Sa mga nag-effort o pangita na ako sa Facebook, thank you and congrats sa nakit-an jud ko. Ayaw mong saba sa nakailan ako ha. Kabalo ba mo nga gipang basa jud nako inyohang mga comment? Anay uba naka-react jud ko. Nasa di ay mga laki dari nga adik sad no. Sa mga naglagot diha sa kuha kay lagi. Fiction daw ni. Salamat sad kay kahago sad tawo ninyo og basa oy. Bitaw, magkita-kita niya ta ninyo. Pag-post sa last part sa ako ang confession, daghan kaayong ga-mention o ga-message nako. Maong ga-deactivate ko o ga-make og another account as dummy account para mamasa og mga comment. Days passed na I post ang admin nga naa daw response either kang Kurt or Kara. So I prayed nga unta kang Kara lang. But sayop ko, kay kang Kurt, andi ko katuo kay kanus pagod siya nagka-interest dere. Pag-post sa response ni Kurt, someone messaged me nga naay response si Kurt. Wala na ako gibasa dayon. After 2 days pa akong gibasa, and I was shocked. As in really shocking kayo. Ni-pop up dayon sa akong mind nga moasa na sad ba ko? Tinuod ba nga gahulat siya nako? Or si Ethan ray gahulat nako? Mga pila ka oras sad ko ganohon na oy. Kay dugay kaayo ga sink in. Mura man ko gadamgura. Sig chat yang mama kay lagi si Ethan ga fever. Sig hilak. That time, kaluparon na kayo ko. Pagka alas 7 sa gabi nag-video call me sa mama ni Kurt kay gapatulog man siya ni Ethan. While gadidi si Ethan, ako rasad nga gi-istorya-istoryahan. Akong gibutang akong cellphone kay nag-toothbrush ko kadali. Ang pagbalik na ko, guess what? It's Kurt. Gangislit ang buang. Ug miingon si Kurt, nga mami, hi, ug may katawa. Huy buang, mao na ako ang natubag ni Kurt. Ug misumpay siya nga, nimo, ug may katawa. Ug miingon ko niya nga, huy, wait asa si tita? Pero medyo gikilig ko. As in, guwapo ang buing. Ug nangutana si Kurt sa kuha, wala ka gimingaw nako? Ug ako ang tubag, Kurt oy, hilom. Ug may katawa ko. Ug miingon si Kurt sa kuha, nga mami, awa, tulog na si Ethan. Ug ako siyang giingnan, nga ayaw pagsaba diha kay makamata na. Trapuhin ang babao kay naigatas. Ug miingon si Kurt, nga mami, I miss you. Kurt ba? Di ko nimo inahan. Ay ko tawagi og mami. Mao na kong giingon ni Kurt nga medyo galagot ko nga gikilig. Ug miingon siya nga, unsa di ay? Love? Ay, langga? Ug may katawa siya. Ug ako siyang gipangutana kung bag-o pa ba siyang abot. Mo'y tubag o mami. Ug ako siyang giingnan nga pag-ilis sa oy, kay gikan na ra ba kag ospital, unya paduol kang Ethan. Ug miingon si Kurt nga, sige mami, wait lang. Balik lang ko. Sumauto nga gikilig na sad ko sa iyahang kabuing. Bitaw, after niya naligo, nag-istoryahan na jud me. And he explained everything. Ako sad nga gisulti niya tanan na akong kalagot. Kay ubos niya, tanan og nagka-okay mi. Actually, okay raman jud mi. Wara joy closure atong una, so karon, na jud. Kay lagi kulit kayo siya, so ako siyang gi-unblock. Ang ending, hapit kami mag-away.
Kay lagi ganahan siya nga mag-video call pa mi niya ako man nga i-cancel. Laliman ka nga di pa ko ready nga makakita niya. Niya mao dayon to. Kriminal jud kay ni si Kurt oy. Pagkaugma, ni chat siya. Ang unang chat ni Kurt, ga-wave nga kamot. Ako reply, 5. Pag may katawa siya, ug nangutana siya nga pwede ra ba daw mo chat. Ako siyang giingnan, nga karon pa ka magingon ana, human ko nimo tawga-tawga og mami. Bitaw oy, pwede basta way sabit kay matrending ta. Og mingon si Kurt nga, ayaw ka balaka. Ikaw rabiya ako ang mami og safe yud ka. Ako siyang gisin, nangisog na sad siya. Before and after duty niya, ga-chat or i-video call jud ko niya. Makahappy lang. Pagka next day, gi-congrats dayon ko sa ko ang mga butiking mga amiga. Bisan wala agud ga comeback. Ga-deactivate ko og balik tungod sa nakasamok sa kong account kay daghan kaayo og message. Ansamok sad kaayo ang uyab sa kong best friend nga laki kay gisilusan ko. Hay di ay nimo. Di man good tanang gi-comfort na fall sa nag-comfort miss. Maong hope magkasinabot niya ta ha. Kay di ko ingon ana nga pagkababayi. Respetado ko. And I know my place po. Og naghimo ko og new account na jud nako. Happy kay ko. Kay sige ko kakita ni Ethan, ansamot akong kahappy kanang tawgon ko niya og mami. Moyon si Ethan nga, "Mami, iyayay ako." Tubag ko nga, "Why? What happened man lang ga? Baby, you want to come with mami?" Matubag si Ethan nga, "Yes, mami." Og mukalit lag sumpay si Kurt nga, "Me too, mami." Pag ako siyang giingnan, nga hilom dadi, ay Kurt. Mingkatawa ko, nya sabay yaga-yaga na ko. Og main si Kurt, nga, "We miss you, mami." 2 years old and 4 months na si Ethan. Og katabian man lang yod sa kong baby. Before and after bed, ginapa video call jud siya nako siyang mamalo. Kusog kay magpa-cute oy. Kalami lang yod layugon. Happy kayo mi, especially ako. But wala kabalo si mama nga ga-communicate mig balik ni Kurt. Kay di yun siya musugot. Kay base niya daw mausob na sad ang sauna. Maong wala nako pabala. Pag makig-video call si Kurt, adto din ko sa kong kwarto. Nakarealize ko na I'm still in love with him. Kay kadali man lang yun nako makaalibay basta suguon ko ni mama, niya aga video call me ni Kurt. Daghan kay plano si Kurt. Ambot lang yun niya. Kanang kiligo na lang ka maminaw ba? Sana all yun. Ana to isa ka adlaw, wala siya ka-chat nako. Kasigi jud kog hulat sa iyang chat, nga mura kog mabuang. Wala ko kaagwanta. Ako siyang gi-video call o gayaw-yaw kog ako . Pero siya, gakatawa. Buing yun. Ako siyang giingnan, nga, "Hoy, wakay plano mo chat?" Tungingin si Kurt nga, "Wait sa mami, napakoy patient." Atik na sad, pasangil na sad Kurt, "Gikapoy na ko ha?" Muna ko yung gingon niya. Ngayon si Kurt nga, "Mami oy." Then ako siyang giingnan, nga, "Then show me the proof." Og iya jud nga gipakita. And my God, kaulawan ako. Tinuod jud ay nga ga-duty siya og na siya'y patient. Wala ko'y mahimo, nihay na lang ko siyang kaubansan. Ka jud nako. Sukad ato, di na good ko mo una og chat or video call niya. Pag uman ako og hi sa iyang kuyog, ako dayon nga gipalong. Then i-chat siya. Mayon si Kurt, naulaw akong mami, ug ako siyang giingnan nga kalagot kay ka. Ug mayon si Kurt nga di ba ingon ka nga show proof, ug naulaw ra jud ko. Ug mayon si Kurt nga hapit na bitaw ako mo out mami. Time na lang ako ang gihulat. Sa so, nga naulaw ko sa akong gibuhat. Dugay ko nakatulog, ga-scroll ko sa FB, ug na ako'y na friend. Isa siya sa reader sa akong confession, ug wala ko kabalo nga na-like di ay nako iyahang comment. Pasensya po. Nagka-friend me. Anang Sunday, ni-chat siya nako, ug naaba daw ko'y ika-recommend niya. So akong gi-open og balik ako ang old account para mangita og girl nga pwede nako mapailaila siya ha. Since ako ang duha kamiga, kay naa na may tag-iya. Pag-open ako, nangita dayon ko. Sa dugay-dugay na kong scroll, na ako'y na notification
nga Shine wants to send a message. Ako dayon nga gi-open. Og mao ni ang message ni Shine. Ikaw ba ang ex ni Kurt? Unta di na ka magsinamok. We all happy na jud. Kurt and I are engaged. As in wala jud kagimok ako ang kamot nga dali man unta ako makareply. Nikuha ko sa yawi sa sakyanan ug nipadagan padong sa ilang ka-Irish, but sad to say wala siya sa ilaha. Wala ko kasabot sa kong gibati, gahila ko og taman while nagdrive. Wala ko kabalo asa ko padulong. Nagdrive kong wala sa kong self ug naagian ako ang kondo ni Kurt. Andidto gaminatay na sad kog hilak. Niuli ko sa balay ug mga 9 PM, insakto nga tulog na si mama, gahilak na sad kog taman. Pagkaugma na-realize na ako nga nasyak ra ko gabi. Di pa ko ready nga di na ako makita si Ethan, maong ingon ato ang akong reaction ug nganong ingon ato na lang ko makahilak. Kaya kung unahuna is pagkaslo na si Kurt, I'm sure di na jud ko kita ni Ethan kay di naman jud ko mo communicate sa mama ni Kurt kay insulto kaayo sa maasawa ni Kurt. Ex na biya ako. So dapat jud nako mo lugar. Mo jud na nasa kong nahuna. Nga kanang feeling nga wala na jud ka nga pati imong anak kailangan masacrifice para sa tanan. Ug ako ang gichatan si Kurt. Ako siyang giingnan na Kurt, if ever man gani ikasal na ka, pwede ba hulman ako si Ethan? Bisan lang god di kada bulan. Bisan vacation lang. And don't worry, di natika sa mukon. Ako mismo ang mukuha o hatod diha ni Ethan. Sig tawag si Kurt sa messenger o ako sad, sig cancel kay di pa ko ready nga makig face to face niya. Ako siyang giingnan nga chat ragod, di sad mo reply o isinra. Kay wala ko kasabot sa kong gibati, nganong giselos ko, nga wala may kami. Nganong nasakitan ko, nga wala may kami. And ex rako. And I have no rights for Ethan. Tuod ako ang nakaregister sa birth certificate. And ako ay ang mami for 9 months. Pero I think di sapat. So dapat di ni dapat ako ma-feel. Wala ko'y dapat nga ma-feel. Ako siyang gi-block, pati ang auntie. Si mama na lang niya ang wala. Last August 12, 2020, someone messaged me through text. Og mao ni ang message. Hi Miss Ann, this is Shine, co-worker ni Kurt. I'm sorry last time about sa chat. Gisugo ra ko ato. I am really sorry Ann. Please ayaw intawon o give up dayon. And what? So namatay ko ato. Nihilak na sad ko. Kagapoy ba sa kong kinabuhi oy? Okay na unta ako? Nganong kailangan pamanjud ko ninyo ing anaon? Pagkaugma, gi-unblock na ako si Kurt o gatchatanay mi. Yun si Kurt, Mami, nganong hilig kay ka nga mo-walk out? Di jud ka maminaw sa ako oy? Pakis ka? Wala ko siyang giingnan. Oo na Kurt, please explain. Umiyon si Kurt, nga giprank ka sa akong mga katrabaho. Dito tinuod, Shine is my co-worker. She's already married. Imor jday ko nga i-give up dayon mami. Ug akong giingnan si Kurt. Kurt naman oy, kabalo ka nako nga dali kay ko motuo. Human good ka pag ako'y makadesisyon. You know how much I love you. Aning-anion ko nimo? Ganahan ka papatay? Umiingon si Kurt, nga finally, you really said that. Ako siyang gipangutana, ang unsa? Umiingon si Kurt, nga that you really love me. O ako siyang giingnan, nga so og nabangga pa ko sa kong kabuang, tagam ka, wala na kay Ann. Bahala ka diha oy. So wala sad ko niya gaparamdam. Gi-relax sa jud nako akong utok. Gahuna-huna ako og taman. August 15, 2020, 2 PM, naigrab nga ga-deliver. Natingala ko kay wala man ko ga-order. Akong gipangutana si mama, wala sad siya ga-order. Umingon ang grab driver, hello ma'am, good afternoon. Ikaw ba si Miss Ann? Mitubag ko nga, o kuya, pero wa man ko ga-order. Basin sayop ka og address. Wait, magkuha ko og ID basin lahi. Og maingon si kuya grab driver,
Nga dili ma'am, sakto ni akong address. Ug ako siyang giingnan nga, hala, wala ra ba ko ga-order kuya? Pila man ni tanan? Wait lang, kuha sa ko og kwarta. Ug mingon si Grab driver nga, ma'am, bayad na. Ay ma'am, pwede ko magpa-picture nimo para proof lang ba nga imo nang nadawat. Ug ako siyang giingnan nga, ay, hala kuya, kailangan jud. Ug misugot ra pod ko. Sa paghuman og picture, nisulod ko sa balay. Ako dayong giablihan, and it's cake and ice cream. Cookies and cream. My favorite. Galibog ko kung kinsay gipa-deliver. Akong gichatan dayon si Irish, pero wala daw. Si Marian sad wala. So kay wala man ko kaila kung kinsa, ang akong unang gipakaon, akong tito. Kay basin niya na ato'y gibutang. Tanaw ko sa kong tito, bali yun niya kaon. Wala may nahitabo, nya so kaon na lang sad ko. Mahurot pa niya, mahay ko. Pag human ako og kaon, nisaka ko sa kwarto. Ga-scroll na sad ko sa FB, ang naintriga ko sa post ni Ken. Remember him? He is Kurt's best friend. Kay ang post ni Ken, kay ako man jud ug ang Grab driver. Ana ay naka-caption, yung hindi ka naka-effort sa mismo mong love life, pero sa best friend mo, nagawa mo. Grab driver for today. Anay was shocked. Nganong wala na ako siya nailhan. Grabe manggod kaputos iyahang nawong, ang about sa body. Nausabsad si Ken, nitambok na, so wala jud ko kaila sa tingog sad. Kay iya hasad nga giusap. Aha ka jud. Anapay pina-comment si Kurt nga, thank you kayo tol. Ayaw ka balaka, kay one call away rasad ko. Og may-reply sad si Irish, nagipakuha unta to nimo og ID Ken. Nya katura jud ID sa pagka grade 11 ba. Mitubag na sab si Ken nga, na, gadali ko kay isa ka sipyat mailhan jud ko. Matan biya ng bayhana. After silang comment, gi-add ko nila sa ilahang group chat kung asa sila nagsabot-sabot. Mga buing jud. So si Kurt, ang gasugo ni Ken guys. Tuora sa taon si Ken. Pero ako jud, mas tanga. Wala jud ko kaila ni Ken. Ahak jud. As of now, nasa ligawan stage pa kami. Guys, di lang ta magdali ha. Ganahan ko personal manguyab si Kurt nako. Kay if text or chat or video call or unsa pa na, dali raman jud pagsulti. So kailangan nako nga makita ihang sincerity. Kung kami man jud, kami jud. Pag dili gani guys, ayaw mo kabalaka. Kay samok ko nato si Kurt sa iyang kasal. Sagot mo? Kuyog niya ta ninyo. I-PM lang niya ko ninyo guys. So atong i-clarify. Wala pa nako gisugot og balik si Kurt. Wala pa mi nagbalik. Pa-efforton sa nato siya. Bitaw si Mama pod usa sa kailangan niya nga ligawan. Suko rabato niya. Basta guys, nag-communicate na ni Kurt. An makabalo lang niya mo after quarantine. Kay basin ako mo uli or sila mo ari diri. Sabot pa mi. This is an update only guys. Para mahimutang na kuno na inyohang makalag diha. Dinhi ra usa kutob guys. Daghang salamat. Pretty Ann. Lesson learned. You must listen to your partner before you make a decision. At saka wag kang mag-decide pagalit at nasaktan ka. Pakalmahin mo muna ang sarili mo at makipag-usap sa partner mo. Pag may problema, dapat sinasabi nyo sa isa't isa kasi partner kayo eh. Kayong dalawa dapat ang magsosolve. Kasi dapat pag may problema, hinaharap at hindi tinatakbuhan. 2 beses ko na yang ginawa. Yan tuloy. Ako lang din ang nasasaktan. Kaya guys, huwag maging duwag. Huwag kang susuko kung alam mong sa'yo dapat yan. Ipaglaban mo kahit di ka sigurado na ipaglalaban ka din niya. Basta sa huli, wala kang pagsisisihan. Dahil alam mo sa sarili mo na ginawa mo ang tama. Huwag kang mag-give up agad. Fighting. Og mga ka-UC FB, mao ka na ang update or part 4 sa Confession nga Library gikan ni Ann.